Sikatuna. Atong tanaw na manindot na view sa Sikatuna, guys. Ay, nakapila kayo, tita? Nakay kaltas o senior, na kayo ID. Uy, kaltas. Ha? Sora to ang picture. Sa America kay init. Lami day buyag. Ko pa juk. Ana, muli ko to na. Sorry to, ana. Nakakita ra ko ni sa kuan. Nakita ra ko sa mga Beach W Manure sila. Ano po doon? Kana ba? 500. Ay 500 ag. Ha? Asa 500? Kana bang card ba kanang Mo sakay. Sakyanan mo sakay-sakay ka. turn kana libot-libot. Kanang ang 1 hour is 500. Ang 30 minutes is 300. Libot-libot na to ba? Lami ajamog ilang mananaw oh. No? Sige pagkuhan. Picture dato na. Picture dato. Asa raman tong duha? Smile good. Certificado. Dana ta. Dana. Di ko na mag-video ka ba kat-katra. Okay. Ana, 5 minutes. O, ana. Payo. Payo. Mahigo. Hindi naigo. Ari ka doy. Ito man. Ikaw ay akong gikuhaan. Adi. Ayaw, balik. Saan kang gamay?
Saan gamay? Di ba yung masuot? Igo. Naigo? Esa. Duis mo, galing gamay. Ang Liwan. Naigura. Ano sila mama? Wa masud. Kaya ma. Ha? Dali na pa, dali. Tiga.